Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 4 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 21 bersikulo 20 ngadto sa 25. Milingi si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga gimahal ni Jesus. Siya kadtong midip-ig sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon ug nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Jesus, Ginoo, unsa may dangata ni ining tawhana? Si Jesus mitubag, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo? Sunod lamang kanako. Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala mo ingon si Jesus nga ang maong tinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang miingon, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot nimo? Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod og nagsulat niining mga butanga, og nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus kun gisulat pa ang tanan. Nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.